Pito, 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 mga adlaw sa usa ka semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ug ang Sabado, mga adlaw sa semana. Dali na mo ug kantahon nato, mga adlaw sa usa ka semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ug ang Sabado, mga adlaw sa semana. Pito ka adlaw sa semana. Ihapon nato sila, usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito.